Bisag pasubingay ang gigamit ni Kristo pero practical kaayo ang application. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Sakto ba dili? Maayo. Unya ang kahoy mailhan nimo kung maayo ba siya og dili diha sa iyang bunga. Ang tao sad mailhan sa nimo maayo ba siya o dili diha sa iyang bunga. Nya unsa may mubunga sa tao ang iyang pulong o ang iyang buhat. Mao manay bunga sa tao, pulong o buhat. Muna diri sa atong unang pagbasa niingon, ayaw usag dayga ang tao, pasultiha usa nya pabuhata. Tanawa kon maayo ba ang iyang sinultihan, maayo ba ang iyang mga panglantaw ug ang iyang binuhatan. Nasa mga tao may kay musulti pero dili mo haom sa iyang gisulti ang iyang gibuhat. Nasa tao nga minus kayog sulti pero daghan kay siya nindot nga gibuhat. Kana maayo na siya nga tao. Muna unsa may mahitabo aron dili ta mahimong buta. Adi lang dili mahimong buta. Unsay ti mailhan na ang tao buta? Lingay mong tupad ing na buta ka? Buta? Ang buta dili kakita sa gawas. Ang iyarang makita ang iyang kaugalingon. Buta man. So ang iyarang makita, ang iyarang yung maaninaw ang iyang kaugalingon. Di siya kaaninaw sa iyang isig katao. Muna nga kung maningkamo ta pag kunuhay mugay ta sa to isig katao aron manindot ang iyang kinabuhi. Pero ang atong makita niya maura ang mga puling ba? Asa man ang puling? Dako na gamay. Gamay. Kung ang imong makita ang puling, matud pa ni Kristo, pasabot ana naa kay truso sa imong mata. Kung ang truso mo imong ibutang tap-tap nimo sa imong mata, mura jud kag buta. Truso gud. Kadako ang truso. Nya ang puling mao gite imong paningkamotog kuha. Buta ka. O gato ning i-relate sa ato mga leaders, labi na sa ato mga political leaders karon. Nindot kay sila manabi karon kay election man, campaign period maron. No? Nindot kay sila smile, nindot kay sila o kananaang mga pulong, mga pasalig, mga kunuhay, sympathize gid sila nato kadtong labing ubos. Ayaw tuo ana. Atong tanawon ang ilang binuhatan kay kaning niyang nanagan karon pulos-pulos naman ni dunay binuhatan. Wa may nidagan karon na wa tay masubay nga mga buhat. Kumusta man kining nanagan karon? Mga buta o dili buta? Oy. Sige, ato na lang specify. Sa Team Marcos o Team Duterte, hain manilay nindot og bunga, mga bunga nga nahatag sa atong nasod, ang kaning naas Team Marcos o Team Duterte? Ayaw mo tubag kanang ang ako ba kanang ang ako ba gigaydan ta mo imo na ng personal wala na tubag diya.
Usbo na to ha. Analyza, hain man ro'y maayog bunga nga gipakita sa tong nasod ug ato gyung pamalandungan kanang naas Team Marcos o Team Duterte. Ay tingog sa imo ra nang kaugalingon. Dili ko kadiktar nimo kay nga naman lain-lain man taog, lain-lain tag kasinatian. Posible nga kanang tao nga imong gitan-aw nga maayog bunga nga nimo, bati nagbunga nga rin ako. Mo na, doon natay kagawasan sa pagpili. Nya kinsa tong tao nga nindot og binuhatan nga niipikto sa kadaghanan, dili lang sa pipila, mao gitoy mudaog. Kay nga naman, pilion man nato ang katong nindot og hatag na rin nato. Nya kung tanaw nato sa general, sa Team Marcos o Team Duterte, hain may nakapaminos sa drogas. Kaya mao man ni ang mga bati, drogas. Hain may nakaparang-arang sa presyos mga pamaliton. Hain may nakahimog dagkong mga proyekto nga napahimuslan alang sa kaayuhan sa atong katilingban, mga infrastructures o uban pang mga sistema sa panggobyerno nga mapuslanon. Ani ba nilang mga team ba? Hain man ani nila ang nakapaminos aning korupsyon, kaning kurakot nga mag-aso-aso gyud ang korupsyon. Hain man ani nila ang nakapaminos sa gitawag natog pinatyanay kanang extrajudicial killings. Hain may nakapaminos ani nila. Hain may nilay nakahatag og kaminos aning krimen labi na ning tulis, kawat, lugos ug uban pa. Hain manilay nakapahatag og maayong sitwasyon sa atong katilingban nga dili natakulbaan nga kung maglakaw-lakaw ka diha kaliton kag tion anang pusil o pusilon kag ditso. Imong anak babae ga eskwela kaliton lagbunlot ngadtos kalibunan bisan og grade 6 bisan og grade 3 nya tabangan pag yung ripat yun pag yung ighuman ihog pag yung ngadto anang na ang pangpang tabunan pag yung mga dahon. Kinsa Manila ang nakapaminos ani kanay atong butaran kay mga dili na sila daghan og dautan. Dili lang ta musalig sa ilang mga pulong. Kami sang mga pare, tanawa sad mi. Kumusta maning nagwali karon? Buta o dili buta? Hap. Kanang hap ko man kakitag jutay o niya. Peligro matumba. Og nakakita mainig pananaw, mailhana nimo. So, ang unang sukdanan sa tao nga dili buta, dili na siya magsigig tanaw anang mga puling, kanang mga gagmayng apan. Ang iyang unang makita ana ang dagkong apan. Ang mga truso mo iyang makita. Mo na yung Kristo, kuhaa o sa ng mga truso una ka makakuha sa puling sa imong isig katao. Pero kana mga kuan, kana mga tao nga mga buta, mga leaders nga buta, ang ilang makita ana ang mga puling sa ilang isig katao. Tanaw na to ha, leaders man ginanato, manang nanagan karon senador o mga congressmen. Muna sila gitawag natog sila og House of Representatives na ay national representatives, mao ang atong upper house, ang atong lower house mao say lower representatives of the people. Tanawa ang ilang ipangbuhat karon. Unsa mang mga apan in relation las corruption,
unsa may mga amount nga ilang gisigihan og duki-duki, ang gagmay o ang dagko. Siging pangita anang nga ang siging hearing anang 125 million kuno nga confidential fund. Unya ang gi-question mga 70 kapin million. Pero naaroy nahitabo hearing dito Supreme Court, niabot yung Supreme Court kanang atong PhilHealth nga naaday project kanang Panay unsa na Negros Panay Guimaras Negros nga infra mao di ay nay gikuhaan og rason nganong gikuha tong reserve fund kunos PhilHealth nga 60 million 89 unta to 60 ra mao na transfer kay i-finance anang Panay Guimaras Negros nga infra. Nya kana dayang Panay Negros nga infra matud pa dito sa Supreme Court pag hearing na na social media fully funded na di ay na sa loan nato sa South Korea kanang bangko dito nga nagpa-loan og 174 billion kapin niadto pang 1920 ba to 1921 diha gi loan na nato pero wa pala na ma-implement kay wa takibaw nganong wa ma-implement unya pagka 2022 gipalutsan sa naglain kuno matud pa dito Supreme Court og additional budget nga 50 million. Wa pa magsugod ang project ha, pero nana nato ang amount na release na kay loan man. Na loan naman para anang maong project. Pagka 2023, lain na sang 50 kapin million ang gibutang na sa daana nga maong project. O pagka 2024 ba to? Gikuha na sad ang laing 60 billion sa PhilHealth nga reserve para gyapon anang maong project. Matod pa dito sa question sa Supreme Court, how can you finance a fully funded project? Why is there a need to finance a fully finance project? Unya, how immediate na kuhaon gid ninyo ang kwarta nga reserve sa PhilHealth, gi-reserve ra ba to para sa operasyon sa PhilHealth, inyo yung kuhaon, how immediate nga wa pa man magsugod ang project. Hain naman da itong 174 million na gi-release nga loan, nagsugod na rabag patak ang interest ato. Where is now the money? Kana wa ginagihiring sa Congress. Nya gasugod pa din na 1921. Nya gizero nila ang budget sa PhilHealth for this 2025 tungod kay naa kunoy pundong kwarta nga 600 billion na wa tanduga sa PhilHealth based on 2021 na record. Dito na sana ang gawa sa Supreme Court. Gitanaw dito sa justice nga nag-inquire og nakita nga 2021 record sa PhilHealth ang liability 1.1 trillion, ang iyang asset, total asset 3 billion, naapagani deficit nga 800 billion pesos. Nganong naa may reserve, where is the reserve nga naa manggani 800 billion nga deficit sa asset versus liability? Kining mga butanga, mga igsoon, ako ning gisgutan kay usahay kitang mga leaders, di na lang kumuingon kinsa gid diha sa Congress, kinsa sa Senate, kinsa sa atong executive. Usahay kitang mga leaders, sama ninyo sa mga ginikanan, sama na mong mga pari, mga obispo, usahay magtan-aw rata unsa to'y nakaapiktar sa atong kaugalingon. Di ta magtan-aw unsay nakaapiktar sa kinabag-ang katawhan. Anha ta diha mabuta.
Kana bang ang ato na lang personal agenda o security and welfare ang atong tan-awon, dili ang kinabag-an. We cannot please everybody. Yes, it's true. We cannot solve all problems. Yes, it is also true. But see to it nga ang problema nga atong gisulbad beneficial, makaayo para sa kinabag-an, dili lang sa pipila. Ang impeachment na one day impeachment, record-breaking na. Why impeachment tingalis tibok kalibutan o sa Pilipinas nga makabreak anang record nga nisod ang impeachment complaint morning, pagkahapon impeach na ang officer, ang vice president. Para ka nas kinabagan o para lang ni atong 215 more or less na nipirma. Kana itong tanawon, kay kung ang kinabagaan, wa kauyon ana, ang kinabagang Pilipino, katurang 215 ang nakauyon, mga buta to sila. Kay ilang nakita ang ilarang kaugalingon, dili ang kinabagaan. Makita na nato sa social media, unsay reaksyon sa kinabagaan ni anang mga comments karon diha social media. Gabaha, galunop ang mga comments, kamo nalay discovery. Din alang kumusulti ninyo. Try to discover by yourselves. Kanus aman tamuhonong aning atong pagkabuta, mga leader sa simbahan, leader sa gobyerno, unya na bang mga hog na gitas kanal, may langon tag kanal, kay pwede rata mo bangon, ang kuyang mahog na gitas pangpang. Asa ka padong ang Pilipinas karon, asa padong ang simbahan karon. Gani karon ang ato mga seminaryo dinhi sa Pilipinas, jutay na lang kaayo ang mga seminaristang nanood. Daghang mga parokya karon sa lain-laing mga nasod, bisan sa sentro gani sa Italy, sa Spain, diha anang Europe, nga mo gani sentro sa atong Christianity. Daghan ng mga monasteryo, mga seminaryo na nasira, mga parokya na nasira, kay wa nay mga pari. Nganuman, basin ang atong mga leader sa simbahan, apil na ko ani, mga buta na, giguroy na nila ang simbahan padong sa kanal o padong sa pangpang. Ang ato rong nasod na utang hapit na moabot kuno naog 17 trillion pesos. Kabayan pa katana. Ya sige gyapon ang korupsyon, sige lang gyapon kinini ang away natos mga mga nasudnong mga leaders. Asa ka padong ning atong nasod 20 years from now kung dili gini masulbad mga hug gitas kanal. Ang inyong mga anak way labot ang ako, kay wa pa man koy ako. Ang inyong mga apo, unsa kay atubangon ana nila nga kahimtang sa Pilipinas nga karon gani ni pingit naman tas kalisod. Lisod na magpalit og bugas, daghan naman kay manganhis ato dinhi magpapalit og bugas, magpapalit og tambal, magpapalit anang na ang mga sapatos og uniform sa ilang mga anak, magpapalit anang na ang magpabayad anang tuition, hasta pamliti sa ilang mga anak na nag-eskwela, anhin naman pangayoon sa ato. Lisod naman kita kolekta gani dinhi, galisod naman kita baligya aning slot, nganong ari pagid mangayo. Wa man gani magminyo ang pari ug ang madre, ako naman hinoy gasigig pangitag kwarta para sapatos, para gatas, para anang kuan. Pagka nya inigtan-aw ra ba nako sa mga record, kaya ako man ang ipasurvey, why mga kasal kasagaran, why kasal. Nya mingon din pader daghan mig anak, o nya wa mi trabaho, nya na mi daghang anak, why mga kasal. Ako sige kong ingon ay mo pagpuyo-puyo, ni ay na nagpuyo-puyo, mangayo pagid nako.
og suporta nila. Gisupag pagyud ang akong gisulti, unya ako pagyud pangayuan og suporta. Di ba, unsa may tawagan na, adding insult to injury. Ambot kasabot pa sa kamuan ako, kalison kong sabot ana, adding insult to injury. Naayway simba-simba, wagi anhi-anhi dinhi, siging bisyo, ang anak, nagbasket, nabali ang tiil, nangayo na sa dirig para gasto. Nako, sus, why simba-simba? Why hug-hugs kolekta? Ya, sige lang duwa, bisag adlawng Domingo, nabali ang tiil, ako na'y pabayron. Ngano man na, kay ang atong panudlanan sa gobyerno wa nay hapitson. Wa nay hapitson. Inig-ingon na to sa atong suak kanang social action team, ila man ang interviewon, ningadto sila ni aning opisinahan, gitagaan sila ani. Gamay ang taon kayo. Ningadto sila aning politikuhan, gitagaan sila ni, gamay kayo. Dili gyud paigo pader mo nang namasin sila diri sa simbahan. Ako to ganing kolekta be ako mong paminaw no para tagbaw ta ani. Ang atong SBF dag napatay para ni sa atong kumbento. Napay 7,928 ka slots nga wa pa mahalin. Pero ang atong halin, niabot na sa 52,072 ka slots. Di arang-arang na lang ni. Pero napay 7,928 ka slots, tag 500 pesos, wapa ni mahurot. Pero pasalamat ko ninyo mga igsoon, ang atong Santo Niño's Healing Gifts, na human nagyog kahalin atong Biyernes, na sobrahan pag 95 ka slots. Pakpakan na to. Praise the Lord. Naihinay ra gito siya. Nya naapagitay haligi para ni Mama Mary, itabang ni natos kang Father Arnel, 5,632 pa atong halin. Napay 6,368 nga tag 100 pesos. Nya nasa ni 20 slot challenge nga tag 2,000, 26 na nga atong nadawat. 20 slot challenge kay doon naman tayo gisaad na 20 kahaligi ang atong i-donate dito. Hala, palitasan ninyo. Ginagmay lang, pero ato gining gigamit para sa kaayuhan sa kinabag-an. Unya, naasay ato rong celebriton na Holy Week, magsugod naman karong Miyerkules, mag-Miyerkules sa Badlis naman ta. Ipang-remit din ang inyong mga lukay din para sa atong gastuhanan sa Holy Week o sa atong umaabot nga 12 Paris Fiesta karong May 3. Maghimo na sa tag special slot. Gusto pa mo slot? Yung kapader, mura na mamianag na kulatag maayo. Pakulata lang mo maayo. Total, last year na lang tingali ni nako karon din Last na lang sa ninatong pista nga kuyog ko ninyo. Pero inyo ning hutdon dayog palit basin pag ma-extend ko. Di ba? Wata kay ba? Pananglitan dahil inyo ning daliog horot. Basin pag ma-extend ko dire. Di ba? Kay maluoy ba San Vicente Ferrer og ang Ginoo. Pero og dili, last na lang ninatong pista karon kay karon na maming mga August magbinalhinay naman sad ni. So sige, pang last na lang 70,000 ka slots, tag 100 pesos per slot. Unya, angan ani, God's Healing and Deliverance Powers, GHDP na slots. Kana, muna na ato rong kuan. Sa inyo sang CTO, ginagmay ra gid niya, dili ni milyon-milyon. Piso-piso ra gini ko natong tanawon, 100, dili gani 1,000, 100. Pero nakahimo na sa taglaing upat ka balay ni atong niaging simana, atong tanawon, ang atong CTO Ika number 46, tanawan ang naong ana.
Ambot, hinimba baka na. Pero sige lang. Nya after, mo na atong nahimo para nila. Ang ika-47, mo na. Nindot-nindot mo ng balaya nga nung giayo nga na. Nya after, mas nindot siguro na. Ika-48, ano pa ba 48? Ano pa? Aka na noon, orag lisod-lisod yun ang balaya. Nya after, muna na atong nahatag nila. Ika-49, lisod yapon taon kayo. After, di na kay tantong lisod. Di ba? So 49 na kabalay ang atong nahimo. Pakpakan nato ang namalit og sitiyo. Tungod kay naningkamot ta pagkuha sa truso kanang pagka self-centered nato nitan-aw ta nining ato mga igsuon nga naglisod. Salamat ninyo nga niduyog sa akong programa Tukod og Balay. 61 man kabalay atong tukoron, 49 naman ang atong natukod, pila na lay kuwang. Kamo na lay plus minus ana, manindog na ta.